Exodo Kapitulo 37. Ang pagtukod sa arka, sa lamisa, sa tangkawan ug sa halaran. Ug si Bezaleel nagbuhat sa arka sa kahoy nga akasya, duruha ka maniko ug tunga mao ang gitas-on niini, ug usa ka maniko ug tunga mao ang gilapdo niini, ug usa ka maniko ug tunga mao ang gantong niini. 2. Og gihalupan niya kini og lunsay nga bulawan sa sulod ug sa gawas, ug gibuhatan niya kini og usa ka kornisa nga bulawan nga maglibot. 3. Og siya nagtunaw alang niini upat ka singsing nga bulawan sa upat ka tiil niini, bisan duruha ka singsing sa usa ka kiliran niini, ug duruha ka singsing sa usa ka luyo niini. 4. Og siya nagbuhat og mga yayungan sa kahoy nga akasya ug gihalupan niya kini og bulawan. 5. Og gibalhog niya ang mga yayungan sa mga singsing sa mga kiliran sa arka aron sa pagdala sa arka. 6. Ug siya nagbuhat og usa ka halaran sa pagpasig-uli sa lunsay nga bulawan. Duruha ka maniko ug tunga mao ang gitas-on niini, usa ka maniko ug tunga mao ang gilapdo niini. 7. Ug siya nagbuhat og duruha ka mga kirubin nga bulawan sa buhat nga sinalsal, gibuhat niya kini sa duruha ka tumoy sa halaran sa pagpasig-uli. 8. Usa ka kirubin, usa ka kahoy, sa usa ka tumoy, ug usa ka kirubin sa usa ka tumoy. Nayon sa halaran sa pagpasig-uli, gibuhat niya ang mga kirubin sa duruha ka tumoy niini. 10. Ug siya nagbuhat og lamisa nga kahoy nga akasya, duruha ka maniko mao ang gitas-on niini, ug usa ka maniko mao ang gilapdo niini, ug usa ka maniko ug tunga mao ang gantong niini. 11. Og kini gihalupan niya og lunsay nga bulawan ug gibuhatan niya og usa ka kornisa nga bulawan nga maglibot. 12. Ug gibuhatan niya kini og usa ka sanipa sa gilapdon nga usa ka dapal maglibot, ug gibuhatan niya og usa ka bulawan nga kornisa sa sanipa niini sa maglikos. 13. Ug siya nagtunaw alang niini upat ka singsing nga bulawan ug gibutang niya kini sa upat ka nasikuhan nga mahatungod sa upat ka tiil niini. 14. Duol sa sanipa diha sa mga singsing ang dapit sa mga yayungan aron sa pagdala sa lamisa. 15. Og gibuhat niya ang mga yayungan sa kahoy nga akasya ug gihalupan niya kini sa bulawan aron sa pagdala sa lamisa. 16. Ug siya nagbuhat sa mga kasangkapan nga diha sa ibabaw sa lamisa, ang mga pinggan niini ug ang mga kutsara niini ug ang mga panaksa niini ug ang mga kabo nga igabubo niini sa lunsay nga bulawan. 17. Og gibuhat niya ang tangkawan sa lunsay nga bulawan sa buhat nga sinalsal, gibuhat niya ang tangkawan, ang tiil niini ug ang lawas niini ug ang mga kupa niini, ang mga dayan-dayan niini nga malingin ug ang mga bulak niini gihimo nga nayon niini. 18. Ug adunay unom ka sanga nga nagatuybo gikan sa mga kiliran niini, tutulo ka sanga sa tangkawan gikan sa usa ka kiliran niini, ug tutulo ka sanga sa tangkawan gikan sa usa-usab ka kiliran niini. 19. Tutulo ka kupa gibuhat sama sa dagway sa bulak sa almendra diha sa usa ka sanga, usa ka malingin nga dayan-dayan ug usa ka bulak, og tutulo ka kupa nga gibuhat sama sa dagway sa bulak sa almendras diha sa usa-usab ka sanga, usa ka malingin nga dayan-dayan ug usa ka bulak, ug mao kini ang alang sa unom ka sanga nga nagalabaw
gikan sa tangkawan. 20 ug diha sa tangkawan adunay upat ka kopa nga gibuhat sama sa dagway sa mga bulak sa almendras, ang mga malingin nga dayan-dayan niini ug ang mga bulak niini. 21 ug usa ka malingin nga dayan-dayan sa ilalom sa duha ka sanga nga nayon niini ug usa usab ka malingin nga dayan-dayan sa ilalom sa duha usab ka sanga nga nayon niini ug usa usab ka malingin nga excuse me, dayan-dayan sa ilalom sa duha usab ka sanga nga usa nga nayon niini alang sa unom ka sanga nga nagatuybo gikan niini. 22 ang mga malingin nga dayan-dayan niini ug ang mga sanga niini gihimo sa usa lamang nga nayon niini. Ang tibuok niini moy usa ka binuhat nga sinalsal sa lunsay nga bulawan. 23 ang mga lamparahan nga gibuhat niya pito ug ang mga kumpit niini ug ang ilang mga pinggan nga magagmay niini nga lunsay nga bulawan. 24 sa usa ka talento nga lunsay nga bulawan gibuhat niya kini ug ang tanan nga mga kasangkapan niini. 25 ug gibuhat niya ang halaran sa insenso sa kahoy nga akasya. Usa ka maniko mao ang gitas-on niini ug usa ka maniko mao ang gilapdon niini ug maglaro og duha ka maniko mao ang gantong niini ang mga sungay nayon niini. 26 ug gihal-upan niya kini sa lunsay nga bulawan. Ang ibabaw niini ug ang mga bungbong niini maglibot ug ang mga sungay niini ug gibuhatan niya kini og usa ka kornisa nga bulawan nga maglibot. 27 ug siya nagbuhat alang niini og duha ka singsing nga bulawan sa ilalom sa kornisa niini sa duha ka nasikuhan niini sa duha ka kiliran niini mga dapit alang sa mga yungan niini yayungan sa pagdala niini. 28 ug gibuhat niya ang mga yayungan sa kahoy nga akasya ug gihal-upan niya kini og bulawan. 29 ug gibuhat niya ang lana nga balaan nga igdidihog ug ang lunsay nga insenso sa mahumot nga mga panakot nga buhat sa magbubuhat sa mahumot.